Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Usamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat, sa atong mga karpintero, sa ato nga mga labasera dinha sa public mall, sa tanan nga mga nagtinda og mga vegetables, labi na gayod ni Marivic Raagas. Padayon sa imong pagpangalagad bisan diha sa pagpaninda Marivic o dawata ang mga panghitabo sa kinabuhi uban sa gugma sa Ginoo. Mamahimo kita nga mapasayloon, mamahimo kita nga tuburan sa gugma bisan anaa kita sa mga pag-antos. Ngadto pod sa ato nga mga garbage collectors, sa ato nga mga tricycle drivers, dinausab sa mga rural transit, sa ato usab nga mga public mall, nga mga tindera, labi na gayon diha sa Gaisano, dinha sa Nova, dinha usab sa Novo, dinha usab sa nagkalain-lain nga mga public malls. Ako po nga timbaya sa ato nga mga teachers, labi na gayon sa mga public school teachers nga hangtod karon sila nagtudlo pa o sila tingali gahatag pa sa mga examinations. Ako po nga timbaya sa to nga mga employees dinha sa City Hall, dinhi sa Dakbayan sa Usamis. Ato lang ipadayon nga kita moalagad bisan kun lisod ang dagan karon sa COVID-19. Padayon kita nga moalagad pero maningkamot kita nga dili kita mataptan nining sakit sa COVID-19. Ako usab nga pasalamat nining adlawng Lunes, Mayo 31, dako kay rong piyesta sa mahal nga Birhen Maria. Atong hinumduman ha, niadtong Pentecostes, pagka-Lunes gyud, adlawng Domingo, Pentecostes, pagka-Lunes gyud, piyesta ni Mama Mary as Mother of the Church. Karon pod, kagahapon, Domingo, atong gisaulog ang piyesta sa Blessed Trinity. O human sa piyesta sa Blessed Trinity, aniya na usab kita sa piyesta ni Mama Mary, sa iyang pagduaw, sa iyang igagaw nga si Santa Elizabeth, si Elizabeth o si Isabel. Mao ni nga nindot kaayo kini mga piyesta din ato gayud nga gihandom ang mahal nga Birhen Maria. Ang mahal nga Birhen Maria dunay dako nga kalambigitan sa simbahan, dunay dako nga kalambigitan usab sa kasaysayan sa atong kaluwasan. Pero sa dili pa ko moanha sa ato nga ebanghelyo sa pamalandong, tuguti ako nga mopasalamat ngadto usab ni Mayor Ando Waminal sa pag-accommodate sa mga pari aron mabakunahan sa first dose sa Sinovac niadtong adlawng Biyernes, Mayo 28. Salamat kaayo sa alas 5 sa hapon nabakunahan sila si Padre Marvin Osmeña, si Padre Joniver Ondo Roma, si Padre Timmy Ruben, si Padre Diding Aguilar Jr., si Father Daryl Rosales, si Father Dexter Banuelos, si Father Giovanni Banit Cañete, o si Father Arnold Daplin. Muna nga, Mayor Ando Waminal, salamat yun sa imong pagpahigayon aron ang atong mga kaparian mahatagan yun og proteksyon sa COVID-19. 8 ka pari, nga ako nabakunahan na pod, si Father Nestor Duhilag nabakunahan na pod, si Father Mario Magcanam nabakunahan na pod, si Monsignor Boynaron nabakunahan na pod, si Father Ray Pernia nabakunahan na pod, si Father Dodong Palma nabakunahan na pod, si Father Henry Rebel nabakunahan na pod. Daghan ang mga pari nga nabakunahan. Pero ako yung pasalamat ni Mayor Ando Waminal nga mi-accommodate bisan kuhon ang pari tingali wala dinhi sa Usamis City, pero iyag yung gi-accommodate. Busa salamat gayod Mayor Ando Waminal. Ako pong pasalamat sa financial help nga gihatag nila ni Wilson o ni Bernadette Mabida Salud. Salamat kaayo sa ilang duha pod ka anak nga si Paul o si Benedict. Salamat. Ngadto pod ni Judge Nimpa Sitaka. Judge, salamat po sa imong financial help para sa Chancery. Pero ako yung pasalamat sa adlaw nga Sabado, Mayo 29, ako yung pasalamat sa Barangay Santa Cruz, opisyalis
sa Barangay Santa Cruz nga gipanguluhan sa tong Barangay Captain Honorable Isidro Rodney Kailing o sa mga konsehalis Honorable Adonis Baco, Honorable Wilson Kapagalan, Honorable Rodrigo Quisel, Honorable Dore Egbos, Honorable Chuana Ciares, Honorable Camelo Tapayan, o ni Honorable Beta Kainglit. Salamat pud kaayo sa ato nga chapel president din sa Barangay Santa Cruz, sa chapel sa Santa Cruz, dinhi sa Dakbayan sa Usamis. Akong pasalamat ni Manang Cynthia Malyin. Salamat pud kaayo sa mi-sponsor sa misa, si Honorable Camelo Tapayan and family, si Honorable Barangay Captain Isidro Kailing and Barangay Council, o pasalamat pud ko ni Zaralbe and Loquiliano family dinha sa Barangay Santa Cruz nga mi-sponsor sila sa piyesta sa Santa Cruz, o akong pasalamat usab ngadto ni Mrs. Advincula Kiaaw and family. O congratulations pod nila ni John Ray Magkilat o ni Cherry May Handog nga gibugkos sa Kaminyoon sa miaging Sabado, Mayo 29, 2021, alas 2 sa hapon, nga gihimo dito sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Pinangga kay silang duha, kay upat ka mga pari ang mi-concelebrate. Si Monsignor Boy Naron, si Father Diding Aguilar, si Father Ondo Roma, o si Father Michael Sinugbuhan. Pribilehiyo kay ka, John Ray, muna, o si Cherry May. Pasalamat ta, unya, apadayon kita sa atong pagkabuutan, labi na gayon dito sa imong asawa, nga si Cherry May. Busa, usbon ko, salamat atong tanan, o ako gapon nga isulti, nga nalipay kayo ako, nga dunay baby, dunay apo, si Ma'am Vilma Manalastas sa Isabela City, dina sa Isabela City, nya ang iyang apo nga gianak ni Isabel, gianak ni sa iyang anak pod nga si Isabel. Busa, salamat kayo, nindot kayo, nalipay kayo ko nga na kay apo, ma'am. Kini ko si Vilma Manalastas, ako ning estudyante unya, very caring kay ni, kay mo very generous o very thoughtful kayo ni si ma'am. Ingon mo siya, ay kong tawag ma'am, pero di good pwede. Si Vilma Manalastas mo na nga, salamat kayo Vilma, o nalipay ako nga doon na kay apo. Ang atong ebanghelyo karon nining adlaw Lunes, Mayo 31, katapusan nga adlaw sa Mayo, nining bulan sa Mayo, atong kutloon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa kalungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babay. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo, nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya mingon si Maria, nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako, ngayang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bugton nga gamhanan o gipatibulaag ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang gisaad sa atong mga katigulangan,
mitabang siya kang Israel ngayang sulugoon, ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ila. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Usbon ko ha, niadtong piyesta sa Pentecostes, sa miaging Domingo, sa miagi pag yung Domingo, paghuman sa piyesta sa Pentecostes, atong gisaulog ang piyesta ni Maria, isip inahan sa simbahan, Mother of the Church. Kagahapon, Domingo, atong gisaulog ang kapistahan sa Blessed Trinity, nga diha sa Ginoo adunay 3 ka persona. O karong adlaw, Lunes, ato na usab nga gisaulog ang kapistahan ni Maria sa diyang pagduaw ngadto sa iyang igagaw nga si Isabel. Nindot kaayo no? Nga sa matag dagko nga kapistahan sa simbahan, gisundan usab kini sa piyesta ni Mama Mary. Unsa may buot isulti niini sa simbahan nga si Maria adunay dakong papel sa kasaysayan ug sa istorya sa kaluwasan sa atong sa katawhan, kaluwasan sa katawhan. Nganuman, tungod kay si Maria, mao ang gasabak, mao ang inahan, mao ang tawhanon nga inahan sa atong Ginoo nga si Hesukristo. Nga the second person of the Blessed Trinity made flesh through the womb of Mary. Mo na nga dako jud kaayo og papel si Maria sa kasaysayan, sa kaluwasan, sa kalibutan. Nabay uban nga mga relihiyon, ganun masuko mamo sa Blessed Mother, nga ang mahal nga Birhen Maria, mapaubsanon. Ang Ebanghelyo ra baron, nindot biya kaayo. Kay gaingon biya, gipukan niya ang mga hari nga gamhanan, gikan silang mga trono, o gituboy ang mga papaubsanon. Ang mga mapahitason, gibakyaw niya ang iyang bukton, nga gamhanan o gipatibulaag ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang mga laraw. Kada bang inana ba? Gituboy sa Ginoo ang mga mapaubsanon, pero gipatibulaag ang mga dato ug ang mga mapahitason. Ngano man gyud nga inyo man nga kining panamastamasan og sulti ang mahal nga Birhen Maria. Ngano nasuko mo sa Birhen Maria? Ngano man do na bay nahimo ang Birhen Maria nga sala batok ninyo? Uy, pagka buutan sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen Maria gisaysay dinhi nga siya miduaw sa iyang igagaw nga si Isabel. Ug puno sa kalipay ang iyang igagaw mitimbaya usab kaniya. Unya hangtod karon sa kasaysayan sa ato nga kinabuhi, ang mahal nga Birhen Maria kanunay nga nagpakita aron iyang ipabati ang iyang inahanong pagmahal, inahanong pag-amuma, inahanon nga paghatag o giya alang kanatong tanan. Mao ni ang kinaiya sa mahal nga Birhen Maria, nagpakita siya niadtong una pagyud nga buhi pa siya. Nag-bilocation siya si Santiago niadto sa kining Zaragoza, Spain, ug sa pag-adto niya sa Zaragoza, Spain, daghan kaayo ang walihanan, daghan kaayo ang hatagan og katekisis. Unsa may gihimo ni Santiago. Nagpadala siya og mensahero og unya iyang giingnan nga inahan mahal nga Birhen Maria ari sa Espanya. Tabangi ako sa kining paghimo og pagwali. Ug ang mahal nga Birhen Maria mitungtong sa bato ug nakita sa mga katawhan ug mao nga dunay Our Lady of Pilar. Dunay gitawag og Nuestra Señora la Virgen del Pilar. Kung sa Espanyol, Pilar, bato. Kung sa in English, Our Lady of Pilar. Mao na nga ang mahal nga Birhen Maria kanunay gayud gauban kanato aron kita iyang ipabati ang iyang inahanon nga gugma, inahanon nga paggiya kanato. Mao na nga kadtong muyama-yama sa mahal nga Birhen Maria, agipasaylo naman mo kay ang mahal nga Birhen Maria inahan nga maluluyon. Kunya ang Ebanghelyo sa kunang gikaingon nga ang mahal nga Birhen Maria miadto sa balay ni Zacarias ug ni Isabel. Milatas siya sa kabungturan. Kanang nagsakripisyo gud ba?
kanang miduaw ang mahal nga Birhen Maria, unya gasakripisyo gyud siya. Ato pod kining mabati ug masinati sa mga kaparian ug mga madre nga moadto sa mga kabungturan, mulatas sa mga sapa, mulatas sa mga kabungturan aron pagdala sa pulong sa Ginoo, aron paghimo sa santos nga misa. Munang sa akong pagbasa karon nga mahal nga Birhen Maria milatas sa mga kabungturan, akong nahinumduman ang mga kaparian nga naa in town sa mga kabukiran. Labi na gayud si Father Danny Rodinas nga anaa sa Macalibre Alto, ang iyang parokya anaa sa kabukiran. Pero atong tabangan siya, ang chancery usab mitabang kaniya. Dili man siya gutman, dili man siya magkalisod-lisod, pero lisod ang iyang parokya. Ingon man usab si Father Gestone Gonzaga nga anaa sa parokya sa Labo, Ozamis City. Tingali kay naa siya dinhi duol ra siya sa Ozamis, pero ang iya usab nga mga baryo, ang mga barangay, mulatas pud na siya sa mga sapa, mulatas pud na siya sa mga kabungturan, maglisod-lisod pud siya. Pero salamat sa mga kaparian nga malipayon, nga muadto mudala sa pulong sa Ginoo ug paghalad sa santos nga misa. Ako mong ning nahiskutan tungod usab sa gihimo sa mahal nga Birhen Maria nga siya milatas sa kabungturan aron iyang bisitahan ang iya nga igaagaw si Isabel. Atong hinumduman ha nga ang pagduaw sa ni Maria Santissima ngadto siya nga igaagaw nga si Isabel mao'y ikaduha nga misteryo sa kalipay. Nga kalipay kini tungod kay kinsa may maguol nga ikaw giduaw sa imong igaagaw. Ang pagduaw nindot yun kaayo kana nga kung kita duawon, kung kita hatagan og bili. Kaya ang pagduaw gud usaman ka pamaagi diin atong gihatagan og bili ang atong giduaw. Muna nga kining 500 years of Christianity in the Philippines, kita usab giauhag nga muhimo og panaw duaw, journey with faith. Hinaut-unta nga ato pod kining gihimo aron kita makabisita sa balaan nga mga pultahan sa simbahan sa Calamba, sa Isidro Parish, sa Oroqueta City, sa Santo Rosario Parish, sa St. John the Baptist Parish, sa Jimenez, sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception, sa Dakbayan sa Ozamis, o ingon man usab didto sa Tangub City sa St. Michael's Parish, aron ato gyud nga mahatagan o gibug-aton ang ato nga pagsaulog sa 500 years of Christianity in the Philippines. Ako ning gisgutan tungod kay si Maria Santissima miduaw ug sa ato pod karon nga kinabuhi giauhag kita sa Catholic Bishops Conference of the Philippines tungod kay maupod kini ang hagit kanatong tanan nga kita mohimo og panaw duaw. Si Maria Santissima mihimo sa duaw ngadto miduaw siya sa iyang igagaw nga si Isabel aron ipakita nga bililhon kaayo ang pagduaw. Sa ato karon nga panahon, importante usab kaayo nga mutubo ang atong pagtuo pinagi sa pagduaw sa mga pultahan nga balaan. Unya, si Isabel miingon nga bulahan ka sa tanang babae, bulahan ang bata nga imong ianak. Bulahan, gika nani sa Biblia. Nya ang uban mo yama-yama mo sultig dautan sa mahal nga Birhen Maria ug dinhi sa Lucas 1 kapitulo 31 hangtod sa 56 si Isabel miingon bulahan ka sa tanang mga babae. Karon ha pulong naa sa Biblia kun kadtong mga nang gusto gyud og kining litra por litra na pakliang imong Biblia sa Lucas 1 unya hutda og basa sa bersikulo 39 hangtod sa 56 ug dinhi si Isabel miingon bulahan ka sa mga babae nga tanan. Sus no, si Maria Santissima giingnan ni Isabel nga bulahan ka. Nganong bulahan man siya? Tungod kay bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo kay pagkadungog ko gayod
sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bisan gali si Juan Bautista, John the Baptist, kay maumang kato ang gisabak ni Santa Isabel, miulpot daw nalipay usab ang bata nga andua pa sa taguangkan siyang inahan nga si Isabel, Santa Isabel. Si John the Baptist mao ang gimabdos ni Isabel, og unom ka bulan na siya nga nagmabdos, og si Maria usab, si Birhen Maria nagmabdos usab, usa ka bulan usab nga nagmabdos sa atong Ginoo. Mao na nga magulang gyud ay si Juan Bautista. Ato ning pagtulunan na, pero balik yun ta. Mubalik yun sa pag-ingon, ang pulong ni Isabel, sadyang mingon siya, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Pagkaanindot sa mga pulong gilitok sa atong ni Santa Isabel. O tungod ni ini, tungod sa gisulti ni Isabel, ang atong mahal, ang inahan sa tanan, mingon, nagadayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Uy, kaanindot aning pulong sa mahal nga Birhen Maria. Nagpasalamat siya, ang iyang kasing-kasing puno sa pasalamat, nagmalipayon ang iyang kalag tungod kay ang Dios usa ka tawo nga manluluwas. Mao na nga kanabang dili ta mo yama-yama sa mahal nga Birhen Maria. Nining adlaw atong gigahin kini sa kapistahan sa pagduaw sa mahal nga Birhen Maria ngadto siyang igsuon. Sa ato pa di ay kini gatudlo kanato sa bili sa pagduaw, labi na gayud ngadtong mga taong nagkalisod-lisod. Labi na gayud pagduaw aron dadon ang pulong sa Ginoo. Labi na gayud pagduaw aron mohimo sa Eucharistia. Bus sa usbon ko, salamat sa itong mga faith defenders, sila si Mr. Wendell Talibong, si Tata Rosal, o si Dr. Ditching. Kaninyo ako nagpasalamat tungod kay inyo manggayod nga gihimo ang pagdala sa pulong sa Dios. Salamat kaayo sa inyong pagdala sa pulong sa Dios aron matinawan ang mga pangunahuna sa mga tao nga naglibog. Busa padayon kita sama nga ako moingon sa mga kaparian, padayon kita nga mutungas sa kabungturan ug atong dadon ang pulong sa Ginoo ngadto sa labing hilit, labing layo nga lugar. Kay mao man kini ang gipangayo ni Holy Father ni Pope Francis. Unya gipahinumduman kita sa mahal nga Birhen Maria nga importante kaayo nga atong batunan ang bertud sa pagpaubos, kay pinaagi sa bertud sa pagpaubos mukuyanap ang pulong sa Ginoo o kita makaila nga ang Ginoo si Jesus mao gyud ay ang ikaduha nga persona sa Blessed Trinity, din iya kita nga giluwas kay ang Amahan mao man ang nagmugna sa tanan, ang Anak mao ang manluluwas ug ang Espiritu Santo mao man ang muhimo kanato nga balaan. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Jesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab. Ako usa di ay nga greetings nga sa birthday celebrant nining adlaw usab si John J. Trompeta. Happy birthday, John J. Trompeta. May God bless you always and may you have always good health with wisdom to continue to do what is entrusted to you. Happy birthday, John J. Trompeta. Igsuon, ako yung klarohon ha, ang atong pagsaulog sa piyesta ni Mama Mary, dili ingon tungod kay siya Dios usab. Dili, ato siya ngay gihalaran tungod kay siya mao ang inahan sa atong manunubos. O sama sa gisulti ni Santa Isabel, bulahan ka sa mga babae nga tanan. O ang bata nga anaa sa sabakan ni Isabel, miulpot tungod sa pagduaw
sa mahal nga Birhen Maria kanila. Sato pa di ay ang kabililhon sa pagduaw. Apan dili nato buhaton ang pagduaw nga usa ka panahon aron mo yubit sa atong isig kataw, tungod kay dili kini pamaagi aron kita magpakita sa atong pagka-Kristiyanos. Ang pagsultig dautan batok sa atong mga silingan, ang pagyubit og mga pulong nga masakit batok sa atong mga silingan, dili maoy kinauyukan ngano nga kita muduaw sa atong isig katawo. Ang importante ani mao nga ato siyang mahatagan og paglaom labi na sa mga masakiton, atong giduaw aron atong mapakuyanap ang pulong sa Ginoo, atong giduaw ang barangay, ang kapilya aron atong masaulog ang Eucharistia. Unya gipahinumduman usab kita ni Mama Mary nga importante kaayo nga kita magpaubos. Tungod kay ang pagpaubos mao'y pamaagi aron mukuyanap gayod ang pulong sa Ginoo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, magapanalangin kanato ang Ginoo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Akong greetings yun sa mga nag-birthday nining adlawng Lunes, Mayo 31, tungod kay kining Mayo 31 mauman po usab kini ang culmination sa Flores de Mayo. Hinaut-unta nga dunay mga kapilya nga naghimo sa Flores de Mayo. Hinaut-unta nga atong mapakita ang ato nga debosyon ngadto sa mahal nga Birhen Maria. Ang Birhen Maria magpakita gayud kanato, muduaw gayud kanato, sama nga siya miadto sa Mexico, miadto didto siya sa Guadalupe, didto siya sa Fatima, ug sa mga lain-lain nga mga lugar. Hinaut-unta nga atong ipadayon ang atong pagpanggag pagmahal sa mahal nga Birhen Maria. Daghan ko kayo ko mga milagro nga nasinati sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria. Una sa tanan, ako yung mahinumduman ang Our Lady of Antipolo, dina sa Antipolo, Rizal. Ako po nga nasinati po ang milagro sa Birhen sa Lindogon. Sa diya nga ang akong mama murag na semi-paralyzed, unya akong giampo, unya ako po nga gisulti. Niadto ako sa Birhen sa Lindogon sa Simala, sa Sugbo, unya akong giampo niya diha pod naayo na murag na naka-recover ang akong mama, nakatindog, nakalingkod-lingkod. Una nga daghan jud kaayo kog pasalamat sa mahal nga Birhen Maria. Kung dili mo mutuo na tuo lang yun mo kay mao gyud ning akong nasinati. Bisan gali dinhi sa Birhen sa Kuta, ang akong yun nga nasinati pod mao ang kining milagro sa diha nga nasunog ang kining sa kilid sa kumbinto. Amo man to nga sa Osamis Cathedral man kadto, pero ang kumbinto wala mapil ug akong giampo alaunas kadlawon, alauna imedya dito din ko sa Birhen sa Kuta. Ako giingnan nga mahal nga Birhen Maria, nasunog na mo gyud na ang kilid sa kumbinto. Kana lang gyud masunog, ayo lang iapil ang mga silingan kay dako na kayo ta og kining problema. Ug gitubag pod ang amo ra pod nga kuan mo gisunog. Ikaduha katong wala na gyud mi ang kwarta sa kining mga private schools dinhi sa kining dinhi sa Misamis Occidental. Wala na mi ikasweldo. Muto miadto ko sa mahal nga Birhen Maria, Birhen sa Kuta. Mingon ko, asa naman ko ani? Maglisod na ko og sweldo sa mga maestra. Og human sa usa ka semana, miabot ang kining subsidy, ang kining ESC subsidy sa kining sa mga estudyante og motoy bayad. Unya ang karon pod murag magampo. Ang ikatulo di ay ako sa ikuan, ang ikatulo mao nga kadtong ang ako nga kining ang bana sa akong pagumangkon nasakit, murag na semi nakumag yun, parig 2 days. Akong giampo sa mahal nga Birhen Maria, sa Birhen sa Kuta. Unya milagro sa tanang milagro na nakuan na murag karon makalihok na sila ug dako kayong improvement niya. Pero nagpasalamat yun ko sa mahal nga Birhen Maria. Unya
katupod nga dili ta ko kasakay. Ako pong gipaampo ni Father Ondo Roma nga akong giingnan nga ihunghong sa mahal nga Birhen Maria sa Birhen sa Kuta aron makasakay ako. Milagro sa tanang milagro, doon na miduol nako ug nakasakay ako ang among sakyanan para dinhi sa dapitan. Busa, pasalamat kayo ako sa mga panalangin sa mahal nga Birhen Maria. Ang mahal nga Birhen Maria dili gayud mubiya kanato kung kita musangpit kaniya. Muampo siya kanato ug ang iyang ampo paminawon gayud sa atong Ginoo. Kay atong Ginoo mao may muhimo sa mga milagro. Siya mao lamang ang muingon nga paminawa kini hatagig katumanan. Usbon ko ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta magapanalangin kanato. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.